Malakwiyas do, karon na niya'y sugo alang kaninyong mga pari, kinahanglan inyo akong pasidunggan, kung dili kamo magpatalinghog kanako, ug kung dili kamo magpasidungog kanako, tunglohon ko kamo. Tunglohon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Ganigitunglo ko naman kini kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Kastigohon ko ang inyong mga anak ug ibagnos ko ang inyong nawong satay sa mga mananap nga inyong gihalad ug ipanglabog ko kamo uban niini. Sa ingon nga paagi masayran ninyo nga gisugo ko kini kaninyo aron magpabilin nga lig-on ang akong kasabotan uban sa mga pari nga mga kaliwat ni Levi. Matud sa Ginoo nga labing gamhanan. Sa akong kasabotan gisaaran ko sila kinabuhi ug maayong kahimtang ug gihatag ko kining tanan aron ila akong tahoron. Tuod man, ila akong gitahod ug gikahadlokan. Gitudlo nila ang husto, dili ang sayop. Nagkinabuhi sila uyon kanako. Gibuhat nila ang matarong ug daghan sila gitabangan aron makabiya sa mga buhat nga dawtan. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Ang githudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabotan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Ang pagkadili matinumanon sa Israel, dili ba usaray amahan natong tanan? Dili ba maura nga Dios ang nagbuhat kanato? Kon mao kana, nganong gilapas man nato ang atong saad sa usag-usa ug nganong gisalikway man nato ang kasabotan nga gihimo sa Dios uban sa atong mga katigulangan. Gilapas sa katawhan sa Huda ang ilang gisaad sa Dios ug nagbuhat sila ngilad nga butang sa Israel ug sa Jerusalem. Gipasipalahan nila ang templo nga gimahal sa Dios. Ang ilang kalalakin-an ng asawa sa mga babaye nga nagsimbag laing mga Dios. Kuhaon unta sa Ginoo, gikan sa atong nasod, ang nagbuhat ni ini ug dili nagayod hatagag higayon sa pagdalag mga halad alang sa Ginoo nga labing gamhanan. Anya pay gibuhat ninyo, nagpunay kamog hilak diha sa halaran sa Ginoo, tungod kay wala naman niya dawata ang inyong mga halad. Ug mangutana kamo kon ngano kini, tungod kay nasayod siya nga wala ninyo tumana ang inyong gisaad sa inyong asawa, sa dihang gikasal kamo, sa batan-on pa kamo. Ang inyong asawa inyong gibudhian bisag nagsaad kamo sa Dios nga magminatud-on ngadto sa inyong asawa. Wala ba kamo hiusaha sa Dios sa lawas ug sa espiritu? Unsay tuyon niya nini? Aron makabaton kamog mga anak nga tinuod nga katawhan sa Dios. Busa pagmatngon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaad ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa, nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Dili ako gusto nga buhaton sa banakining dawtang butang ngadto sa iyang asawa. Busa pagmatngon kamo og ayaw ninyog lapasa ang inyong gipanumpa ngadto sa inyong asawa. Duol na ang adlaw sa paghukom. Kipulan na ang Ginoo sa inyong gipanulti. Apan nag-ingon kamo, sa unsang paagiha, gihago na mo siya? Sa inyong pag-ingon, alang sa Ginoo maayong tawo kadtong nagbuhat og dawtan og nahimot siya sa maong tawo o sa pagpangutana, hain na ba ang Dios nga matarong?